Kabalo ka bisan unsa kalami ang pagkaon nga buot natong ipakaon sa iro. Kung ato ning ilaparo sa ila, mudagan lamang kini. Mahadlok o di gani mo palayo gikan sa imo. Ug sama siya sa bisan unsa kanindot ang pulong o mga tambag nga atong buot ipaabot ngadto sa atong isig katawo. Kung kanunay nato iagi sa pagsingka o pagsuko-suko, masayang lamang kini kay mo palayo lamang sila gikan sa imuha. Maong usahay kung buotang magpaabot og mga maayong tambag ngadto sa atong isig katawo aron sa mas ilang ikaayo, mas nindot nga ipaagi nato sa pinakahapsay nga pamaagi. Sa pamaagi nga dili sila masakitan kung kita ang moistorya. Sama nga dili pud ta gusto masakitan kung sila pud ang moistorya sa atoa. Kung gusto ka nga dili masayang ang mga tambag nga imong gipangbuhian, hatagi higayon ang imong kaugalingon nga maplastar ni nimo adiser nimo iingon. Maayong adlaw.